Mayong adlaw nausab kaninyong tanan mga kaigsunan nga nagasubay dinhi sa atong Simbalay program. Sa makausap pa ako kamong gi-welcome dinhi sa atong programa ilabi na gayud sa mga first timers. Hinaot nga ang gugma sa atong Ginoong Dios magauban ug magadasig kanatong tanan. Taliwala nining mga nagasunod-sunod nga mga unos sa atong kinabuhi. Ang atong teksto nining adlaw atong makita sa Marcos kapitulo 4 versikulo 35 hangtod ngadto sa 41. Ato kining basahon nga nagaingon. Sa pagkagabi niadtong adlaw, giingnan ni Hesus ang iyang mga tinunan. Manabo kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinunan may sakay sa sakayan nga gisakyan ni Hesus ug siya gidala nila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang kusog nga hangin ug hisabuan ang sakayan sa balod nga hapit mapuno sa tubig ang sakayan. Apan natulog si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Ipukaw siya sa mga tinunan nga nag-ingon, magtutudlo wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod. Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga dagkong balod iyang giingnan. Hunong! Ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamo'y pagsalig? Apan nalisang sila ug nagpangutan-anay kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod motuman man kaniya. Kini nga account nga gi-record dinhi ni Marcos usa kini sa mga favorite Bible stories sa daghan nga mga Sunday schoolers. Apil na ko niana. Sa akong pagbasa pag-usab nini nga mga verses, I can feel sa kalisa nga gibati sa mga tinunan sa atong Ginoong Hesus. Sa diyang hapit na sila mga lunod. I can also feel the frustration sa mga tinunan nga kang Hesus nga natulog lang dito sa may ulin samtang silang tanan nagkapuliki og limas sa ilang sakayan. Mingon sila nga kang Hesus, magtutudlo. Wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita mga lunod? Ug sumala sa gisulat din ni Marcos, sa dihang misangpit sila kang Hesus, whether out of frustration or concern nila sa Ginoo, mibangon si Hesus ug iyang gipahunong ang hangin. Simple lang ang iyang gibuhat. Iya lang giingnan ang hangin, hunong! Unya ang hangin mihunong ug mibanos ang kalinaw. Unya mingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinunan, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamo'y pagsalig? Unsa may gisulat din sa dihang gipangutanan sila ni Jesus kung naa ba sila pagsalig? Well, giingon sa verse 41 nga nalisang ang mga tinunan ug nagpangutan-anay. Kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang balod mutuman man kaniya. I think that statement reflects the attitude sa mga tinunan ni Jesus nga wa pagayod makaila kaniya as a whole or sa tukid. While sige na sila guban-uban niya nakabati na sila og daghan nga mga pagtulunan sa atong Ginoo as written in the earlier chapters, pero tungod nining extraordinary event nga ilang nakita nga gibuhat ni Jesus, I think they have reasons nga mobati og kalisang. Posible nga ni nga they feel og pagduha-duha kung tinuod ba ning tawo ang ilang kauban or whatever feelings they felt on that time. I believe nga bisan sa atong panahon karon kung makakita ta og mga religious leaders nga magapakita sa samang buhat, daghan nato whether makakita or makabati lang ang muray sa samang concern. Kinsa man kini siya? Ngano nakabuhat man siya niini? Ug uban pa nga mga possible questions that may arise. Diya sa case ng mga tinunan, as recorded din sa Gospel according to Mark, ang atong Ginoo has to teach them more and demonstrate His power more, demonstrate His authority so that His disciples will know Him better.
Nagpangayo siya og mga masakiton, naga-multiply siya og tinapay aron sa pagpakaon sa daghan nga mga katawan. Nagapasaylo siya sa sala sa mga tawo nga gitamay o giila sa katinigban nga mga makasasala. Milakaw siya sa ibabaw sa tubig ug bisan pa man ngani iyang gibanhaw si Lazarus gikan sa mga patay ug nga gilubong na dito sa lubnganan. Pero despite sa ilang nabatian, nakita og nasinati uban kang Hesus, atong makita nga sa dihang nagakatigom sila before si Hesus mikaya balik ngadto sa langit. Ang ilang pagkaila ni Hesus was more leaning ngadto sa ilang gustong mahitabo sumala sa ilang expectation. Take note aning ilang question ngadto kang Hesus. Human ang atong Ginoo mabanhaw and he was about to ascend back to heaven. Ilang gipangutana si Hesus sa pag-ingon, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab nining panahona ang gingarian sa Israel? Nganong mao man to ang ilang pangutana? I believe nga ang rason ngano nga mao to where una that was their interpretation nga mao'y mahitabo sa dihang ang ilang Mesiyas moabot sumala sa ilang pagsabot sa naisulat sa Biblia. Ikaduha, they were very much interested tungod kay they were desiring themselves nga makalingkawas sila gikan sa ilang pagkasakop sa impyerno sa Roma. Ug ang ikatulo, the result of the first two will change sa ilang kinabuhi gikan sa pagkadinaog-daog ngadto nga sila na pod ang mamahimong hawod. Sila na pod ang amo o mga masters sa mga sundalo nga nagaulipon kanila. Pero unsa may gitubag ni Hesus sa ilang pangutana? Mitubag si Hesus sa pag-ingon, dili kamo angayan magpakisayod kung kanus akin na mahitabo. Apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. That was the power that was released to them. That was the authority given to them. The authority that was given to them was more important ug mas dako kung ikumpara kini sa ilang personal o nasudnon nga interest. And the reason for that is because ang concern ni Jesus dili lamang alang kanila o alang lamang sa nasod sa Israel, kundi alang sa tibuok kalibutan. Apil na ang mga tao nga ilang kontra o wala nila angayi. So, sa dihang nakadawat na sila sa balaang espiritu, ang boldness o anointing nila was released sa pagsaksi ngadto sa uban kung kinsa si Jesus sumala sa ilang nailhan. Ilang gi-share ngadto sa uban kung unsa ang ilang nakita, nadungog ug nasinati diha kang Hesus. Ug tungod kay ang assignment nga gihatag kanila was for the whole world, they made sure nga sa tanan nga mituo ug midawat sa mensahe nga ilang gi-share, sila usab ilang gisugo sa pag-share, pagtudlo ug pag-disciple ngadto sa uban hangtod nga ang tibuok kalibutan makabati ug makaila sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Kristo Jesus. You know, during that same event sa pagkayab ni Jesus balik ngadto sa langit, nag-record din ni Lucas nga samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistik puti ug mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Unya gisultihan sila sa duha ka tawo nga nagaingon, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit. Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit mobalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. So, diha sa pagsaksi sa mga tinunan ni Jesus o sa simbahan nga mao'y gibinlan ini nga tahas, ginaapil ang mensahe nga si Jesus nga bugtong anak sa Dios, mianhi sa kalibutan ug nagpakasakit and eventually nagpakamatay alang kanato aron kita makadawat sa kinabuhi nga dayon. Unya mikayab siya balik sa langit aron sa pag-andam ug atong mapuy-an uban kaniya. Apan ang atong Ginoong Hesus mobalik pag-usab nganhi sa kalibutan aron sa paghari
ug pag-fulfill sa prophecy nga gisulat bahin kaniya diha sa Balang Kasulatan sa dugay na nga panahon. Now, while adto panahon nag-ingnan ni Hesus ang iyang mga tinun-an nga ang panahon gilatid ng daan sa Dios nga Amahan ug dili sila angyan nga magpakisayod nini tungod kay dili tumao ang ilang concern ingon nga mga magtotoo kundi ang pagsaksi mahitungod kang Hesus. Apan sa atong panahon, ang iglesia gisultihan na usab nga karon sa atong panahon karon ang atong Ginoo ug manluluwas mobalik pag-usab nganhi sa kalibutan aron sa paghingpit o pagtuman sa nahisulat mahitungod kaniya. But the Bible also forewarned us nga ang mga timailhan sa iyang pagbalik nganhi sa kalibutan will be marked by so many catastrophic events nga nagasugod na og panghinabo diha sa atong palibot. Kagubot, kamatay, sakit, kagutom, kalisod, giyera ug uban pa nga magapanghinabo sa atong panahon karon nga wa pa mahitabo sa unang panahon. Na may mga nagaingon nga kining kagubot, kamatay, mga sakit, kagutom ug uban pa nagapanghinabo naman kini bisan pa sa una pa nga panahon. Apan ang description sa Biblia nagaingon nga ang kalisod nga atong masinati sa atong panahon wala pa mahinabo sa unang panahon. O dili na mahinabo pa og utro. That is the trademark sa kalisod sa atong panahon karon. Dinhi sa atong nasod, we experienced our share of kalisod. Dili pa lang dugay, gihapak ta og sunod-sunod nga bagyo that caused floodings nga dihay mga balay nga nabhaan tupong sa ato. The flooding covered so many places og daghan nga damage ug nangawala diha sa daghan nga mga panimalay. On the other hand, nagapadayon paghihapon ang problema sa COVID-19 ug uban pang mga issues sa atong nasod that affected us not only socio-economically but also geopolitically. In my analysis, we are just starting to feel the signs sa pagbalik sa atong Ginoo ug manluluwas. More storms will be coming. Naapay daghang unos nga moabotay. We will taste our own share sa kasinatian sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesus. Most of us might feel sama sa ilang gibati nga sa ilang pagpanglimbasog nga maluwas gikan sa makanilisa nga unos. It seems nga ang Ginoo way pakialam sa ilang struggle kay natulog lang. Pero sa diyang misangpit sila kaniya, mibangon dayon si Jesus ug mi-intervene ang Ginoo sa ilang kahimtang. Ug sa dihang mi-intervene ang Ginoo diha sa ilang kahimtang, simple lang ang gibuhat ni Jesus. All he had to do was show to them his authority even ngadto sa kusog nga hangin ug mga dagkong balod. Sa atong panahon karon, as we face sa mga unos sa atong kinabuhi, maningkamot ta nga dili na ta moabot sa point of frustration and exhaustion using our own effort alone to save ourselves. Ang atong Ginoo kanunay nagahulat kanato nga mosangpit kita kaniya. And for sure, He will answer us kung mosangpit kita kaniya kay mao na iyang saad. In fact, I would like to suggest nga dili na nato pakatugod ang atong Ginoo. Kanunay na nato siyang istoryahon, pangutan-on kung unsa may angayan nga buhaton sa atong panahon karon aron dili na ta mo feel nga way pagpakabana ang atong Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Every day, every moment, and all the time, we need to connect sa atong Ginoo aron dili na ta moabot sa punto nga malisang na ta unya susnan ta sa Ginoo sa pag-ingon. Nganong nalisang man kamo? Wala ba ka may pagsalig? Mga igsoon, I would like to challenge you. Nga sukad dining adlaw atong balik-balikon sa pagdeklarar sa pag-ingon. Ginoo, nagatuo og nagasalig ako kanimo. Dili ako malisang tungod kay nasayod ako nga ikaw uban kanako. One more time. Ginoo, nagatuo og nagasalig ako kanimo.
Dili ako malisang tungod kay nasayod ako nga ikaw uban ka nako. Amen.